wa na tay kahadlukan. Kay nakita na nako kada mulag iyang kahinaan. Mo gani ko yan, talawan di kitong ungo. Gani, nagdako rang lawas, mamaday to'y buot. Balak naman day katapat ato. O gani no, magpabongbuang sa balik sa tuwa, kabalo na ta. Kung sa'y pangadlok na to siya ha. Kayo. Gawas sakit ta. Oh, saan naman Ano itong gagian, oy? Bawa niya, kapoy kayo. Salamat sa Ginoo nakagawas na kita. Okay no, layo kita gibagtasan. Kapuyag binaktas ay murag nakuhaan ko 5 kilo. Unya, unsa may plano ani damulag? Mubalos pa? Mga agili mo isig mo na una baka balo kang naasili alas sa tuwa. Antay gyud to mga Power Rangers. Makabalos ra ko nila. Unya, unsa may buhaton na to ani? Ani atong buhaton, makig-amigo ta sila ha. Dili ko bahala ko dira. Sabi ka diya, mo ilabot si mo di ka mag-amigo sila kasi sama ng istorya. Oh, makig-amigo lang po ko Likiag yun di mo na. So, pasabot ani, di na tumbalo sila ha. Buat yung kayo mo. Matik-atik amigo sila para makabalo tao unsa gid ang sikreto. Dito bulukan ni mo Naway maka, bright ka. Oh, right ko. Tapuan magi usaw na. Sige daw be, kung bright manggaling ka, 1 plus 1. Itlog ni Juan. Ito, unsa itlog ni Juan? Pero sige na, tara na. Pangitaw na mga Power Rangers kay para mag-amigo tayo. Fuck manuon. Ay, tura sila oh. Unsa man na sila damulag nag-inom? Pataka, magkakita ka na inom nun di ba wala? Medyo ko damulag ba nga kita gyud istoryahan na nila. Mau gani no. Mga Power Ranger! Hala, balik ang baboy ko ya. Nakauli lagi na sila. Sige, dool din round. Himuon na po na ko si Balak. Ha! Bang adyo kini ba adyo. Uy, ayo. Lawan may diri kay para makig-amigos niyo. Nakig-amigo mo to mo? Dili. Ayo scammer na. Di mo to. Tikon ganan nako. Makig-amigo lagi may pangutan na pa siya, di ba? Mo, atik na. Sorry. Tinuon na. Oh, di ba? Sige daw. Og legit good mo nga makipag-amigo. Approve na taninyo. Sus ka na raman day. Ali mo diri. Tara. Uyok po. Gabi. Na. Amigo. Legit good. Amigo ko ninyo. Amigo. Lingkod. Kumusta man na mga dinosaur dito? Nadagko na? Yate kayo dagko kayo. May gani ko, amin napakan. Gipakaon tanin yun ni si Mario sa dinosaur, wa man ipolo sa inyo. Ay pagilala Power Rangers Blue. Nya unsa na may plano na to ani? Kami, wala na may nagununaan na mobalos. Okay na to sa mga pangitabungan adto mi dito. Wala na to sa mua. Pero, lain pa yato ba? Na may pagkaon dira? Pigrulak. Kaon ka? Pagulak na damulag. Pagkaon na sa baboy. Pero dili ba kanang pagkaon ba nga pagkaon sa tao? Tao di ka, abi ng baboy. Ang dabulag kaya itong plano. Nya unsaon man ni damulag wala biya mi dala pagkaon. Nya diri lang sa mo ha. Kay mag-training pa mi. Tara. Isa. Kuyog mi. Ay maguyog. Amigo na ba tanin nyo no nya. Lain sa kay di mo sabay sa inyong training. Ay tama bitaw no. Pwede mag-sparring na lang tanin nyo. Kana! Magamit man ninyo ana. Basta way gamit ay powers ha. Di man gud may manggamit pero ina po na si Mario ba ginagbaba. Taka raman ka, di manggod. Muta. Bagon ta karon. Ya, sugod na. Tara. Let's go. Dito tao kaya naman. Let's go training. Kili. Tinud-on na tong sila. Mag-impas din sila ron. May buhay ko Power Ranger Blue. Hawi na kay ba buhay. Unsa man damulag? Kami mudas man o kamo? Kamo! Kami dai una ha. Sige! Ay sa damulag be. Yati man ninuod man ka. Hala, sorry! Kamo na ko ito tinuod gud. Sakita sa kong tiloy. Ako na pud be. Ako na sabi! Sige, dasmag diri. Hala! Sorry, nagsobraan sa kakusog! Nga, sobraan, nagituyo ang ganinin mo! Dams, ayun na kay palata, Dams. Lami mo gipang latahon, pero sige. Ako na po daw, be? Ako bahala ni damulag. Ikaw di bahala ha.
Yati, kung anong hindi kay man ka? Alangan na maigo man ko. Ay, ate manipa, makagitlog. Ay sorry kayo mo to natuyo, naratol ra ko. Yeah, ikaw lang di pag-asa ng bayan. Pildihan na sila. Kubala ka, ako'y bahala ni nila. Ano man, isog ka? Isog ko, nga naman di ay. Unya ra ka. Diri sa ko. Unsa mo na ako ni damulag? Ikaw di bahala, dira. Nagtuo kag mausab to. Sakit. Sakit kayo. Suman, isog ka. Dili ko, Bob. Ha? Isog ka. Pare, Bagay sila. Udang naong ni muda mula ko yung muda magkatumboy nga way miyo. sakito, tuda mulog. Uy.